Hello mga kaigsuonan, maayong adlaw sa inyong tanan. Magbasa ko diri sa Bible, Efeso 2:8, kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Dios. So unsa may atong tuuhan? Ang tuuhan nato dinhi ang katong pagpakamatay ni Jesus Christ dito sa krus sa Kalbaryo, nga sa ikatulong adlaw nabanhaw siya. Mao to siya ang grasya nga hatag nga walay bayad alang sa atong kaluwasan. So tuuhan nato na nga pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas gyud ta niya aron dili ta maimpierno, kay kita biyaon tay ilansang dito sa krus, kay atong mga sala iyang gipasaan, pero tungod sa iyang gugma sa atoa iyang gipakamatyan ang atong sala, gilukat ta niya. So mao na atong tuuhan, dili na magbuhat og mga magbinuutan pa ta aron maluwas, kun dili tuuhan nato to nga kamatayon nga mao toy muluwas kanato. So mao ra to, salamat kaayo sa pagpaminaw. God bless.